karadyo, aniya na sa ng atong bagong drama gikan sa RMN Drama. Nga makalingaw, makahilak, makailove, o makalagot. Maong ayaw ninyo si Piata sa pagpaminaw ang atong mga drama. Ug daghang salamat sa mga nagpadayon ug suporta sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. Ug padayon lang ta sa pagpaminaw mga karadyo. Maong ayaw kalimot sa pag-subscribe and like kadaghan pa tang maabot nga mga drama. Thank you very much everyone. Mahal kong kaaway. Just play them. Lira? Lira? Biyara ko sa sala, Ian. O sa ito gisulti mo sa phone? Tinuod daw? Dali. Tanawa sa akong laptop ang akong surpresa ni ma. Oh. Oh. Look. Siya si Veronica Abadin. Oh. Na si Facebook account? Doon na pa'y gamay problema. Unsa man? Tulo sila nga Veronica Abadin sa Facebook. Oh. Unsa? Pero, kana siya ang dunay naong. Mao nga siya nga akong gidadahan nga mo imong gipapangita na ako. Batan-on gyud po check na na. 25 nang edad anang bayhana karon. Ha. Klaro na kayo. Nga siya ang kabit ni Papa. Anya? Unsay sunod mong plano? Tabangi ko. Kinahanglan mahimamat na to sa personal kinimbayana. Siya mo guba sa kaminyo o ni Papa o Alexa. Abi na ko, manimahos ka ni bayhana. Ipauhi ko ang pagpanimahos ining maong babae. Pero gamiton ko na ni siya aron bungkagon ang kaminyo o ni Papa o Alexa. Kay bao ka? Mas magamit mo si Paul aron biyaan sa imong amahan si Alexa. Oh. Tabangin na lang si Paul nga makuha ni pagbalik ang asawa sa imong amahan. Oh, nga nawa ka mo tingog. Na kay mainom diha? Naa kaayo. Okay, sige. Mag-inom ta. Mag-inom ta. Magsultid na sa sunod itong buhaton aron magkabuwag si Alexa o si Papa. Okay, magawa ko sa paborito mong wine o baso. Okay. Hello, Boss Ing. What can I do for you? Kuha si Alexa sa office. Ing na nga di ko makakuha niya. Bye. Alexa, nahibaw ko nga impyerno ang imong papuyo ug masumbana. Ano ba antos ka man? Paul, mahim mo ba? Maghisgot ta sa business? Si Ian ang angay kong kasabot ng bahina. Mas personal ang gusto kong sigutan ba nimo? Paul, sorry, pero dili na gid nato mahimong balikon ng atong nangagi, Paul. Nganong lahi magkana ko, Alexa? Sorry, pero mauna lang yun na yung atong connection sa usag-usa. Business na lang. Alexa. I'm sorry, pero wa na gyud ko'y kugma para nimo. Oh, Alexa. Higala na lang ta, okay? Okay. Pero, ay lang paglikin ako, ha? Nga nang muli kay mang kuwi nga partner man ka sa kumpana sa business ug sa iyang anak. Pero mahangyo lang ko nimo, Paul. Please, ayaw na lang tupayo si Ian sa iyang batasan, ha? Bastos man yun ang tawahan ako, do'y buot. Matyos ang dako. Mao na. Busa, ato na lang na siyang sakay-sakayan si Ian. Unsaon nga nahimo naman na ko siyang umakbus. Ayaw ko bala ka, Paul. Sure ko nga makakita ragit ka og laing babae nga mahimo nimong asawahon. Ayaw na lang ko kay minyot naman ko. Nagsabot ko. Salamat. Na si Mama Alex, ha? Wa man makasudi ni siya ang office si Mama Alexa. Sure, bitaw ka, oy. Sure lagi ko. Wa siya mag-opisina karon. Hala, no? Gibinuongan hindi ko ni Busing iyan. So, unsa may gusto nimong akong buhaton? Una,
tultula ang gipuy-an na ng Veronica pa din. Okay. Kung imo na gid siyang matultulan, kung hain siya magtrabaho, sultih din ko ha. Okay. Okay. Oh. Yabag manis Binoy. Nga nang nawag pa man eh. Hello? Boss Ian, waman masud sa opisina imong mami Alexa, oy. O siya wa? Tarong niya Binoy ha? Ay tinood lagi. Wa mo so diri. Nangutana ko gindi. Wa diri, oy. Wa sila kakita nga misod. Pero ako siyang gidrop dias atubangan sa building. Sa butik gid mismo. Na, wa gyud lagi diri, oy. Wa man sab sa iyang office. Wa lagi nakakita nga misod. Hala, oy. Kidakit naman ka hato. Oh, pangita Binoy. Pangita ha? Kung imo makitaan, gapusa. Kinsa may pagapos? Nga akong inaina. Lagkan kayo. Basta, maunta itong sabot ha, Lira. Oh, hiyas naman ka. Mag-inuman ka, taong gabi eh. Dili na, pangitaon sa akong inaina. Kiat lang. Iyan! Iyan, pasag ditong bayhana. O, yun sa may labot, di mo kung mulaag siya. Iyan! Pisit. Usam nitong hana. Mataranta man dahil kung may mahitabo siyang ina-ina. Pagka, dili masabot. Aha, enjo ko ha si Ma'am Alexa, oy. Waman din sa parkingan. Ingon si Busi nga din niya gidrop. Pero waman din Uy, paktay. Ni anang maton. Uy, Wag yun mo Lilias Factory? O sino pa supaso dito? wala lagi siya sa sod sa butik ug sa bagong mall, Busing. Hain mo ka din siya. Mo ni pangutana diha nga wag gyud makatubag. Uy. Oh, Hala. ang Busing. mga panuway. Kalma lang, Busing, ha? Busing. Ayaw pangisog, ha? Kay dato ka, ha? Timan dato ka, kwartahan ka, o ginaina lang ni mo si Ma'am Alexa. Ayaw pagbunot, Busing, ha? Kinahanglan makuha ang video kining mga panuway. Ebidensya na ni Binoy. Oh, abi na ko, pistola ng imong gibuno. Lakaw, duula dito. O pasakya sa kong auto si Alexa. Kana, wala akong gusto. Mukatawa ka. Nalipay lang ko nga, huwag ka masuko na ko, Alexa. Paul, uy, kibaw dyan na siya nga di ko ganahan ng suko-suko. Usahay lang maglagot ko ni Ian. Mo nga, makatubak ko niya. Ma'am Beautiful. Oh. Binoy, nialagi ka. Ma'am, ang pasakyo na ka sa auto ni Busing Ian. Tuwa na sa parking lot, oh. Nga sa'yo mo ko niyang gikuha? Oh, dali na, Alexa. Ako kaya tol sa imong magbus. Oo, ayaw na, uy. Sige ha, muna na lang ko ni mo ha. Tara na sa pikas nakapark. Okay. Ang tatong sabot, ha? Yes, bye. Bye. Ma'am Beautiful, dali na taon, ma'am, oy. Atuan ang imong anak-anak. Ngano din ni Aka, uy. Eh, gitawagan man ko si mga anak-anak nga. Ako'y pagkuhaon ni mo og sayo. Unya, wa man ta ka makiti sa butik. Mao nga, nanawag ko niya. Kalit man lagto nga, iso kaayo. Awan sa man, may ulbo na sang kaspato niya. Kaya nakita man mi niya ni Paul nga nanggawas anang kafe. Sobra pag yun, ma'am. Kagibidyohan mo niya ni Sir Paul nga nang gawas. Ebidensya ko nuto. Unsa? Lakaw na taon, mamoy. Magsunod ra ko ninyo. Ayaw mo pagpatay, ha? Nga nang may palikman ka. Kung wa pa kong ubalik, asa mo kadado ni Paul? Hala, uy. Kapuya ni mo yan, uy. Kapoy ko kay nasakpan ta mo. Hala. Unsa may nasakpan ni mo, ha? Nga nagsulti raman mi dito sa cafe house? Sa inyong kamalipayon,
Taro kayo nga, nagkauli na mo, no? Time para good. Nga na ding abubuhan ka man kaayo. Unsa magkikusto ni mong akong buhaton ha, Ian? Wa ko mga bubuhon ni mo. Para ni sa akong amahan. Biyain na las papa. Unsa? Nakabati ka? Biyain nga akong amahan. Ayaw siya tuntuha. Nalingaw ba mo? O naglagot? O gikilik? Maong ayaw niya si Piata o paminaw sa lain na sad natong mga episode para makasubay mo sa atong mga sunod pa nga mga sugilanon dire sa drama sa RMN. Daghang salamat!